Galegsoon, kumusta? Nalang ko i-share nga pulong sa Ginoo. Ayaw sa pag-scroll. Atong pagabasahon diri sa Matthew 16:26. Nagingon, may makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan? Apan mawad-an siya sa iyang kinabuhi. Wala gayud. Walay bisan unsa nga ikahatag ang tao aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Salamat sa pulong sa Ginoo. Higala igsuon ang Ginoo nagpadayag sa iyang mga pulong, angay mong masayran ang kamatuoran. Mao kini, dili dautan, mangandoy ka, makabaton ka, makaangkon kag mga butang dinhi sa kalibutan. Gihatagan kita sa Dios o kagawasan nga makapanag-iya niining tanan. Bisan paman, igsuon, bisan unsa paman ang imong naangkon. Titulo, balay, kwarta, kasikatan, ayaw gayud igsuon kalimti. Nga dili maoy unang prioridad nimo nganong nabuhi ka nining kalibutana tungod sa kwarta. Kining tanan walay kasiguruan. Makuha mo man ang tanang gusto, ayaw kini higugma kay wala diha ang tinuod nga kinabuhi. Angay mong masayran o hinumduman ang realidad. Mao kini nga wala kay gipanag-iya dinhi sa kalibutan. Kining tanan gipiya lamang kanato. Dili kita ang tinuod nga tag-iya. Kita na tao nga walay dala. Mubalik usab kita sa Dios nga walay dala. Dili ka makapalit og ikaduhang kinabuhi. Walay igong salapi ug walay tindahan nga nagbaligya ug ikaduhang kinabuhi. Kay gipahulam lamang kita sa Dios. Walay igong salapi aron nga makaangkon ka sa ikaduhang kinabuhi ngadto sa eternidad. Anaa lang sa Ginoong Hesus ang kinabuhing walay katapusan. Ug ang tinuod nga bahandi mao ang kinabuhi. Igsuon tagaig panahon ang Ginoo. Alagari siya, iugmaa siya aron makaangkon ka ug bahandi didto sa langit. Dili man kadato diri sa kalibutan apan dato ka atubangan sa Ginoo. Igsuon, salamat sa imong pagpatalinghog. Hawata ang Ginoo isip imong personal manluluwas ug makaangkon kag bahandi ug kinabuhing walay katapusan. God bless. Ang Ginoo panahin kanimo. Amen og amen.